Sa bag-o pang nalingkawas sa kaulipnan ang mga Israelita gikan didto sa ilang kaulipnan sa Ehipto, unya naabot na sila sa yuta nga gisaad, ang instruction sa Ginoo kanila, wala pa gay sila kasulod, giingnan na sila nga matag 50 ka tuig kinahanglan ibalik sa normal ang tanan. Mao na ang atong gibasihan karon, Jubilee Year, tuig sa kalipay, tuig sa pagmaya. Mao nang niingon ta sa ato diring tubag sa Salmo sa to, "O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod." Maglipay ba, magdaig sa Ginoo. Kanus-a man na mahitabo kon mabalik sa normal ang tanan? Mao nang niingon diri, kadtong mga yuta nga gipamaligya, iuli na sa tag-iya, original tag-iya. Kadtong mga kabit, iuli na sa original nga tag-iya. Nindot, no? Kamo mga asawa, iuli inyong bana human sa 50 ka tuig, sugot mo? Ha? Iuli man, uli. Kanang mga naprinda, iuli. Ang mga utang, papason. Okay mo na? Ah, may lang mos utang. May unta karon, Jubilee Year man ron, nga napamantay utang nga 70 million, kanindot untag papaso na, no? Pero kuya, usag iuli sa tag-iya kini mga yuta niya simbahan ato ra ba ning gibayran niya. Iuli sa tag-iya, wa na sa tay simbahanan. Unsa may pasabot niini? Nga dinhi sa kalibutan naa gid unta ang paghigugmaay. Kana bang ibalik gyud nato sa original nga pagtinagdanay ang atong relasyon, nga kitang tanan managsuon, nga sa atubangan sa Dios kitang tanan managsuon. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na igsuon ta, ing na kuno, ing na igsuon ra ta. Kana bang dili na bita ta mag-iyahay? Na tanawa diri sa atong ebanghelyo si Herodes nga dili gyud makig-uli, dili maminaw sa tambag sa usa ka sinugo sa Dios nga si Juan, nisangko gyud pinatyanay, napunggutan gyud sa liog sa ulo si Juan. Kay kani manggong atong pag tinagdanay nga dili inigsuon, musangko gyud pinatyanay. Una ngato karong kalibutan nagsigig pinatyanay. Hasta gani mga inahan mupatay na sa ilang anak. Nahitabo na gyud tong giingon ni Kristo, ang inahan, ang ginikanan muunay patay sa ilang anak. Ni ang anak sad mupatay sad sa ilang ginikanan. Basta di na ta maminaw sa Ginoo. Ug unsa man roy pinaka ngilo kaayo nga pinatyanay sa ang ginikanan mopatay sa anak? Kana gyung abortion. Grabe kaayo ang abortion karon. Nya sundan ang sana, sugdan na siya pinaagis paghuna-huna nga kini ra gyud gidaghanon sa anak, duha ra gyud kabuk akong anak, kay ang kwarta nako dili paigo nga igasto kun mudaghan ang akong anak. Mo na nanagani ikatulo ngadto sa babaw, ako na nang patyon. Ana na na ana, ilingay mong tupad, ing nawala pa kay gipatay nga anak. Nawa kay gipatay anak, wa la bantay ka diya. Kana ding mo inom kag pills, wa din na nimo patya imo untang anak, gipatay. Kana day mo butang kag ayudi, gipatay na nimo imong anak. Kanang magpalaygit ka, gipatay na sad nimo imong anak. Nana, gamit ang mga kondom, unsa pa na, mga withdrawal, ala, gipatay na nimo ang similya nga unta himuon sa Ginoong mabungahon dinhi sa kalibutan. Pasabot kada Jubilee year, naa gid ning pakig-uli nato sa Ginoo ug sa atong isig katawo nga ang kabubut-on sa Ginoo mao gyoy matuman, dili ang ato, kay ang original gyud nga nagbuhat sa kalibutan mao man ang Ginoo. Mosunod ta sa kabubut-on sa Ginoo. Mao nang gitudluan ta pinaagi sa kinabuhi sa Mahal nga Birhen Maria. Kana bitang moingon ang Mahal nga Birhen, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Pagkanindota gid ana, no? Gilingian na sa imong tupad. Ing nagusto ka maliwat ni Mama Mary? Nangandoy ka na? Oh, minus kay tag pangandoy. Ang ato nung pangandoy, sus, mulampos unta ko, mulampos unta ko, mulampos unta ni akong anak, makakwarta unta mi. Ana, sige lang kita ana. Pero ang pagtuman sa kabubutos Ginoo, murag dili kayo ta interesado. Nya mao ra ba nay the best? Ngano man, kay kung ang kabubuton nas Ginoo mo itong sundon, kada adlaw mo na itong sundon, ang atong kinabuhi malinawon. Malinawon. Wa na nang pagpamakap, wa na nang pagdumot. Malinawon. Ikaduha, malipayon. Ang kabubuton sa Ginoo magsigig hatag og kalipay. Pananglitan kanang niingon ang Ginoo, "Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad." Unsa man na? Makalipay na, makaguol? Ay mo pangatog dihay, paminaw mo. Unsa man? Makalipay na, makaguol? Kung ikaw mo ay nagpahulam nya di ka maningil og bayad, malipay ka o maguol? Ang nanghuwam, maingon ka, ang nanghuwam, pader, malipay to niya ako. Ako. Oy, ayaw gi-underestimate ang saad sa Ginoo. Nya niingon ra ba sa ubang mga statement dinhi sa Ebanghelyo o sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. O kung sa may saad sa Ginoo, kung kamo manghatag nga dili na mangayog bayad, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat, muhatag ninyo og gatusan kapilo og unsay inyong gihatag. Mao na siya. Mao bitang nalipay kong magda ko aning 70 million kay akong ibaligya ang mga slots. Kamong mopalit og slot, apil na sad ko kay mopalit man sad ko ani. Ang mahitabo, ulian ta sa Ginoo og gatusan kapilo. Nya kanang dili mamalit, unsa may mahitabo? Ha? Kusga. Uy, uli. Ah, kamao bitaw ta ang multiplication, ka simple multiplication, 100 man ato per slot. Og mopalit kag usa ka slot, nya i times 100. Pila may iuli sa Ginoo nimo? Okay. 100 times 100. Pila may mabalik nimo? Kusga ba? Di mo kamao? Pila? Hangad-hangad pas atok. Naaday na day calculator. Ibalik lagi sa Ginoo gatusan kapilo. Nya mapalit kag usa ka slot, nya i-times na niya 100, pila may mahitabo sa imong 100? Mahimong 10,000. Kay upat naman na ka zero. Kuag tulo, oh, 10,000. Unya ron kung dili ka mo palit, nya karong buntaga, i-times sa Ginoo ang tanan. So zero ka. 0 times 100, pila man? Okay, bawo man dahil mo, zero. Nara. Mao na siya, kasimple ra gyud kaayo. Pero kay kuwang man tas pagtuo, mao nang moingon ta, di na tinuod oy ingong Father. Pero pangutana mo sa tanang namalit. Pangutana sila. Unsay inyong na-experience? Lain-lain lang. Kaya ang Ginoo, kung iya na ning i-multiply, lain-lain man ang iyang paagi. Nay usahay material, nasa usahay psychological, nasa usahay social, nay usahay emotional. Lain-lain lang. Nainiingon ako, "Padre, sa una nagdepresyon ko. Sige kog palit nimo og slot. Nawa akong depression." Oh, kanang depression, kabayran diay nagkwarta. Oh, kabayran, sige kag palit og kanang naang maintenance, pero mag-anam kag ka ugno. Pero kwaon nas Ginoo, ah, kadakong grasya na. "Padre, sige mig-away sa kong asawa sa una. Sige gimig-away tungod aning kwarta. Nya karon sige na kog palit og slot. Wa man mausab ang among kwarta, pero wa na mamiaway, malinaw naman mi." Ah, kabayran bago nagkwarta ng away sa pamilya? Aw, di, di kabayran. Sayo pangutanaha. Kabayran bago nagkwarta ang kalinaw sa pamilya? Di, oy, kadaghang mga dato diha, wa na magtagdanay, na mga uban, dagko kay balay, dako pa ning atong simbahan ang ilang balay, pero ang asawa, tuas pika side, ang bana, di as pika side, ang mga anak sa tuas sad pika side. Way tagdanay, kanya-kanya kusina, pero usa ka balay, dako kayo, magtan-aw kaslayo, mingon di ka, "Hala, kanay sa balay." Ana, pero ang nagpuyo, nagbinungulay. Wa din na. Pero magsige na na sila palit og slot, sige palit og slot, na magtinagdanay na sila. Moingon ang bana, "Day, pila na napalit nimong slot?" Niya siya, "Oy, nakapalit na ko mga 1,000 ka slots. Oy," siya, "wala, alkansi day ko nimo. Pun-anin ako kay 500 pa man akong napalit." Ah, 1,000. Sa dato man sila. Dato man. Niya, ang Ginoo mo, hikap mo na silang kasing-kasing. Anugon sa inyong kwarta nga nakapabugat sa inyong kasing-kasing. Hala, palit mo slot, haron tagaan mo grasya. Muna, ang atong slot karon, ang title kay Grace. O unsay meaning ani? God's reward and complete elation, complete joy. Pila na may atong halin karon? Ang atong halin niabot nag 23,021 ka slots. Naapay 676,979 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga 7,000 per challenge, 98 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ha, pakpakan na sa nato ang namalit. Praise the Lord. Di ni kabayrag sapi kanang complete elation ay kanang complete joy. Kana bang malipay bitaw ka way hunong-hunong 24 hours or 24/7 pagkanindota ng kinabuhia? Why billions of dollars nga makabayad ana just to experience complete joy? Ang Ginoo ra gyud. Mo na duna jubilee ang atong kinabuhi basta na ay Ginoo. Nya unsaon pag abot ana? Sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Moises, sama sa mahal nga Birhen Maria og sa mga santos, sige lang kitag buhat sa kabubutos Ginoo. Muna ako ibalhin ko didto sa Compostela karong pitsa 5. Pila na lang kaadlaw na? Duha na lang da, way labot ning adlawa og buhi pa ko ana. Duha na lang kaadlaw. Nya unsa may mahitabo na ay atubangonon nga challenge na sad, pero dili ko mahadlok ni ana tungod kay naaman mong akong mga online og territorial parishioners. Ah, pakpakan na sa nato ang namalit, mga online and territorial parishioners. Basin karon nag-andam pa man ko sa akong comprehensive report, basin ugma adlawng Domingo, katapusan akong Domingos pagmisa dinhi isip inyong parish priest, mohatag ko kaning gitawag summarized report sa atong total cash in og total cash out. Sugod ko ni abot dinhi atong August 2019 hangtod karong August 2025. Kanindot magtan-aw lagi ko, murag nindot kaayo ang nahitabo. Kahibaw ko nga bisan asa ta, bisan asa pa ko, basta maghimo lang gyud ko sa akong pagkapari, munindot sa gyud ang hitabo. Nya kamo sad og mamalit lang gyud mo slot, tabang lang gyud mo simbahan, munindot sad ang hitabo sa inyong kinabuhi. Unsaon ganito pagpalit og slot? Kibaw na mo? O, palita dinhi sa atong opisina or ug wa na ta dinhi, ala, adto lang sad mo dito sa Compostela, dito mo pamalit. Pero niya dinhi mamaligya gyapon kay ingon maning tagali, taga San Vicente, mamaligya gyapon sila slot. Ah, diha mo palit og slot sa namaligyag slot. Unya ang pinaka nindot, iagi lang gyud sa atong official nga kaning dawatan nag kwarta, atong bank accounts, ang atong GCash accounts. Karon open na ang akong GCash account, kutob ni sa 500,000. Unya kaning kwarta padala, ihatag nga hinato madua makas abroad o niya dinhi, kwarta padala, i-address lang sa kungan or bisag kinsa ngan dinhi nga naa sa ato karong gipakita sa atong screen. Unya ang Western Union, ayaw na lang na iagi diha kung inyong ipadala nako kay gi-block nako sa Western Union. Sad to say, no, dili nako makapasar sa ilang standard tungod kay daghan, over na kaayo ang nadawat nako nga kwarta. Di man sa sila motuo nga wa ni nako gamita, ila man ko nganlan og scammer. Sige lang, ato na lang ang dawaton kay standard man sa nas kalibutan. Muna ang kalipay, mga igsuon, dili nato mapalit og kwarta. Ang tinuod nga kalipay, labi na gyud ang kabalaan sa kinabuhi, matagamtam lang sa mga tao nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Si Herodes na disturbo tungod kay nagbuhat man siya sala. Bisag dato siya kaayo, bisag siya maoy hari niadtong panahona, na disturbo siya. Pero ang iyang giputlas liog, malinawon. Wa magyaw-yaw didto sod sa prisuhan si Juan. Si Jesus pod nagilansang sa cross, malinawon. Wa magsigig syagit-syagit, wa magsigig hilak-hilak nga kanang nagmahay, malinawon. Ngano man gipuno sa Ginoo sa kalipay ang ilang kasing-kasing. Kita sad mao sa nay atong bation. Sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na sugod karon, eh, tabat nako na sugod karon, ako na jud kang lipayon. Eh, na ako na kang lipayon. Ah,